ka na yun? Hindi ka pagit. Ang imong mga gamit. Oh. Sige lang, pwede po ang imong sige na ipakuha sa inyong pamilya. Ikaw na yung nagawas. Ikaw na una, unya lang na. Sige, ipusa lang ninyo ha. Okay. Lisod Gaan din si Kuan. Lisod kayo, ikaw may bilin. Ang kaping ni. Kahilak buta ni. Emosyonal nga nag-gakos ang duha. Pero kahilak pun buta ni, oy. Kita, lima kaadlaw, no? Oh. So from here, napakipirmahan dito sa blatter. Ipasunod lang ni imuhang gamit, mo gawa sa tikto. Naaman kay parinti din ang mo accept lang mag-receive na lang sa imuha si Judy. No? Kaya kailangan ma-reject ka ng kaog. So gikan dire mo nakaw na ta. Balik ko lang yung mga gamit diha. Napakipirmahan sa blatter. Karon attorney. Ha? Ang lakon mo pud kay pamaytay session. Pakuan na lang siya. Sige lang. Patod na lang siya. Ako na magpatod yan eh. Pagkaan na lang na ko siya kwarta. Ay, sus! Siya panggasto. Salamat. Wala na lang siya kwarta. Oh. Grabe, kasi kasing ni Madam Leo ha. Pa-release na si Ligaya. Kan pag ginagkas gamay. Sa iluad yung kuligaya na buhat medyo ako ni kay para nagyapon ni sa imuha. Ta magbag-una ka. Naka magpuan. Ang kaugalingon. Ano ko para na kay panggasto siya attorney. Dako po di ay. Ana na lang attorney kay Sige, ako na sa isang gairan. Kaya wala sa isang makuha. kinan. Wala din siya. Ta magamit niya ang sakto ang kwarta. Sige, from here, mag-history lang rito. Paway sa ka, asa ka. Patod lang ka na to, asa ka nakita mo to. Ha? Ano? From here, ako sa black. Ay, salamat ka sila. Sige, ipusa yung gamit ha. Yung gamit, ipusa. Pakuha na ko niya. Sige. Guwapa gihapon ka. Oh, police dish, ito tamag. Storya ni mo, nakagawas na ka. Sige, Iyaw nag-game, pwede kita 5 kuwan. Preso.